So last Monday, nakadawat siya og text gikan sa principal sa iyang eskwelahan sa una, which is ang Caracol Elementary School. I wanna I'm broken hearted. Everybody, find nobody, so I do it so long. Yun, what's up? What's up mga boss? Welcome back sa akong channel. Salamat kayo sa pagbisita. Ug salamat usab kaayo sa mga ni-subscribe. Karon niabot na ta og 300 plus subscriber. Salamat kay ninyo, salamat kaayo sa pag-subscribe. Ug ang video na to karong adlaw is dili sa ta magbugal-bugal, dili sa ta mag joke. Dili sa serious ta ron, documentary sa ta. Documentary. So magtabi sa ta karon. Kung nahibulong mo, nahibulong. Kung natingala mo, atong background is mura siya kalasangan. Di ba ni kalasangan? Eskwelahan ba ni? Ipunta mo ha? Eskwelahan ba na? Oh. Wow! Eskwelahan. Wala lang dyan kayo siya eh. Tao kay nagklase pa man. Estudyante. Okay na. Madto na ta sa itong video. So, gusto rin ako i-document. So, gusto lang na ako i-document ang pangitabo sa kinabuhi sa akong palalabs, sa akong papart. Kay last Monday, so karon Friday data, Friday, October 11, alas 9:48 karon. So last Monday, nakadawat siya og text gikan sa principal sa iyang eskwelahan sa una, which is ang Caracol Elementary School. Wow! Nakadawat siya og text nga nag-ingon si Ma'am Nemya, ang ilang principal, nga pasabon daw kuno siya. Wow! Pasabon kay naay maestra nga mag-sick leave. So, nalipay in town kay siya. Dayon, dali-dali siya nga nanguhag mga requirements. So, ang requirements is dali ra man kay siya namo nakuha kay halos tanan nga requirements tara man sa Dipolog. Dipolog naman sa mig nagstay. Dayon karon, gipaanhim mi, no, dili kami, syara, gikuyugan na siya nako. Gipaanhi siya ni Ma'am Nemya, ang ilang principal, kay papasahon og requirements. Then karon, naa siya dito sa sulod, sa ilang opisina, kay ga-meeting daw sila, gi-meeting siya. Wow, maestra na. Kaning video is ako alang siyang gamon para puhon if ever mamaestra na siya, makita ni niya nga video nga once in her life nakatudlo siya sa iyang alma mater. Wow! So diri day siya na-graduate og elementary batch 2007 salutatorian. Bright salutatorian. Dayon taga dire din siya sa Caracol pod. Si Papa taga Caracol. Bitaw kay nindot daw kuno kayo sa iyang feeling, gipangutana ra pud nako siya ani. Nindot daw kuno kayo sa iyang feeling nga wala siya nagdahom nga ang iyang mga maestra sa una sa dihang gamay pa siya karon is makauban na niyang trabaho. Oh, di ba? Mas lami sa pamati nga kung asa kagikan didto ra gyapon ka mabalik. Although sab pa man siya, but ginaingnan ako siya nga bahalag sab ka if feel sa imong kaugalingon nga part na ka sa family. Wow, DepEd family na siya. Bitaw.
Saban ko niya, di niya inagidit. Bitaw. Bisan naman po siguro kamo. Diya mo nag-eskwela tapos gitagaan mong chance sa kapalaran. Kapalaran sa panahon nga makatudlo sa inyong alma mater. O di ba? Dako kayong achievement. Bisan paganig igo ra kamo volunteer diya sa inyo ang alma mater, nindot na magagay sa pamati. Samot na nang ikaw jud mismo giingnan sa inyong principal nga pasabon ka. Oh, importante. Kayso karon, naaraman ta dire, kung man isa dire, makulingaw mo nang nauna-unaan ako ni nga video. Unya dapit inagawas guro nila humag-meeting. Musuroy ta silang eskwelahan atong ipakita ninyo ang view diri sa Caracol Elementary School. So sa pagkakaron, dili lang sa ako. Dayon, tagdon lang sa nato siya nga mugawas. Ipakita sa nako ninyo ang view diri sa ilang eskwelahan, ha? Yun. Tara. Ano si Papa tabot na. Usang interview niya dito, Part. Wow! Kera daw. Eh. Ginagawa mo. Ano si Papa? Nana kong maestra. Charot. Dahil padyutiho na daw siya Tuesday. Nasaan padyutihan, Part? Yun, salamat. Dayon, dili pa na ko ni ma-upload karon nga adlaw, basin mga 2 days before. Kaya na pa ko i-edit nga isa. So, dili lang sa kutaman. Salamat sa pagguyog-guyog og salamat usab kaayo sa pagpaminaw. Salamat kayo sa pagtanaw. Kita-kita sa sunod video. Don't forget to like this video, comment, or akong balik-balikon, ayaw kalimti ang pag-subscribe.